So, good morning guys. So, today is Sunday. Siyempre, narapta sa bukid. O, see? Nata sa bukid. So, nakaligo na ko guys. So, karon may mag-celebrate sa kuan. Birthday ni John. Ako'y doggy. Giligo na ko na siya guys. Kay dugay-dugay na siya. Ligo. So, karon may mag-celebrate sa iyang birthday guys. So, si Dodoy nag-andam na siya dito. And then later on, tabangan na magluto. So, na siya ipakit, gipalit ni Dodoy katong akong igsuon na babae guys. So, siya roy kuan sponsor sa birthday niya ngayon. So, maghatag ra po kuan guys. Gamay nga cash niya. So, nagtuon na to sila guys sa kusina. The celebrant! Ora guys. Bisitahin natin sila dito. Ayawan! Kamatay lang po. Sponsor na sila guys. Amot sila. Tara mo rin nag-sponsor sa birthday ni Jan. Tara sponsor. Thank you, sponsor. Oh, mani among kusina diri sa bukid. Among chef. Oh, pag-hi. Pag-hi. Sama niya akong mga guest guys. Ewan mag-hi. Ora na magiluto siyang birthday guys. Sinugba nga bangus, bihon, syempre dili mawala na. Ano siya guys, oh nilataan. Then later on ang uban guys. Okay guys, nahanda na mong lamisa. Bihon, nilat ang baboy, nilat ang manok. Yang cake guys. Then na siya pizza. Og sinugba. Oh. Pa! Ano man eh? Yang coke. Kokek. Binang air lighter. Kuha ng cake niya doy ka na abriha. Siya ra yan do mara diha. The birthday boy. Ang Violet ra ba siya og parehas siyang cake? Violet ang cake oh. Palangga mo kang Dudoy. Wala di ka magsupa. Palitan ko yung lolo yung cake kay ako gulog ko na yung piso. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Thank you. Ang kandila, asa naman to? Nara. Blow na kandol. 2026 naman yan. Sa mga wish mo. Okay. Mga wish nga na si makabuno yung manok. Okay, ready? 1, 2, 3, blow. Okay, kapang lagi kagpapa. Makabulo naman na siya. Ito. Ang kamot ko ito, nilupad ni. Ready yan. Ay, sa papa ko, kamulak ko naman na. Sabaw. Ako, mukha mo ko bahala di mulak ka. Karni man na. Wala, ray, luwag. Pareha na takada. Kitang tulo o pareha takada. Murag gagya po may aso. Wala na mo check ni pundod. Dahil pa siya malaka kayo doon, no? May lami magbunog. Di man yun dagoy. Yung kaso mga araw, ang suon na ito nga. Minsan din naman good. Dili ko tagadlaw gabitun. Tanawa nang mamaligay-lagi ko kayo kaya kami git naghalin. Uy, kanang dili mahalin nila kay ilang man po nang i-adtugod po dito sa lain na pod. Wala ka na ilang na pong pamuston. Kita asa man na to i-adto. Sa sapa. Ang laba ka dito. Maligay lang taglik pa. Maligay tag mga utan ng kilid sa merkado magabi oh. Anong amigo? Bani mananong diri batang la din. Maing araw ni ato dito sa bagsakan.
Manguha mi og kuan guys. Lubi. Kaya ang uban dadun sa dipolog, ang uban among gamiton para ito no. Og manguhatag tanglad kay mainit diri guys kay dili na paliton. Tanglad and then kamuti tops. Pagpira buyag kin. Ano pira buyag. So kauban ako sila ako igsuon guys. Og iyaan baby boy. Ilahan ang balay sa una guys. O dugay na sila wala ka anhi diri. Naguba naman good. So need repair para mapuyan. So karon pa po ko naka ari diri guys kay nanginabuhi man taon ko sa syudad. Munang karon pa ko nakabalik og lugsong diri. Mingaw biya kay ni puy under guys and then peaceful ba peaceful. Loya akong balay. Wala nagawas man yung violet nga kuan doy. Pinina? Umbo. Loy tayo mo. Hello. Pagidala na ko akong try. Ka-jacket ta kay very windy diri guys. Then bugno kay hangin. Muna nag-jacket ko pantulog. Ikamad ko ha. Dugay na po niwa manhiin nilang mama diri guys. Kaya wala na may mabilin sa balay. Munang sagbot na kayo. Kaya remember mo guys nga nag-vlog ko dira anang sagingan. Nakoy video diha guys. Hawan pa kayo so karon is kuan sagbot na. Sagbot na kaya wala na anhi-anhi, wala na bunglay-bunglay. Ang mga onggoy nagpahuway sa punuan sa saging. Managinot na lang dani kamuti tops guys kay wala naman ni siya kuan. Wala man ni akatar ni diri. So manguha sa ko og kamuti tops guys.